Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ada na punta mga galan ini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini yung ubos galagad Reverendo Padre Edwin Academia Acababino adlaw na usab karon nga Biyernes pit sa 19 na kini mga higala sa bulan sa Honyo. Ayan, no? June 19. No? Kabalo pa mo sa nung adlaw ang higala. Karon mga higala ang birthday sa atuang nasudnong bayani nga mao si Dr. Jose Rizal. No? Karong adlaw ngayon. Karon na natawo ni si Kuan, si Kuan kining si Jose Rizal mga higala kung wala ko masayop ha. June 19, 1821. No, 1861 1861 no natawag kini si Jose Rizal ang atong nasudnong bayani. So alang na atong mga kanang natawo og June 19 no ay nako kailaw higala no nga nag-birthday karong adlaw. Of course kinsa man si Brother Konsehal Jing Gumba kay ang tinuod nga ngalan gyud ni Brother Jing Gumba mao si Rizalde Gumba. Ayan, no? So, happy birthday, Konsehal. No? Ako ang pinalanggang konsehal din na badibadin ako ni Higala, no? Badibadin ako ni si Konsehal Jing Gumba. Ayan, no? Hala, no? May munto na ka natong tanan. Og happy birthday sa tanan nga mga nagsaulog karong adlaw sa ilahang birthday. Oy, si Sister Rizalina po. No? Si Sister Rizalina, no? Ang ato usab nga kining Sister Rizalina Millares, no? Millares. So, kumusta na, no? Happy birthday karong adlaw mga higala. Imbitado ko rong gabi mga higala adto dito sa Aroma, no? Kay mag-birthday siya, no? Sa Soroyo na to dito. Dalikyatan na to, dalikyatan. Hala, no? May munto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay panglawas. Abi no arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Ang ato ang Saint of the Day karon June 19 mao si Saint Romuald, no? San Romualdo. Natawo kini si San Romualdo mga higala dito sa Ravenna, Italy, no? Ngantong 956, year 956. Although desired virtues and kana bitaw holy life, no? Pero nadala gid siya sa pangkalibutan nga mga mga tentasyon, no? Kay gusto ta gini siya nga mahimong buutan, no? Desired virtues and holy life, pero nadala gid siya sa mga worldly pleasures, no? Kinibitang itong tentasyon. Apan niabot gyud ang panahon mga higala nga medyo nakaamgo kini si San Romualdo nga dili gyud ay siya para dinha. Mo kadto nga ni-retire siya, nagpalayo, no? Didto na siya mupuyo sa usa ka Benedictine monastery, no? Nahimo siyang usa ka Benedictine monk. And then following niadto tungod lagi kay medyo aduna pud siya gyoy mithi nga makatukod gyud pud og mga kongregasyon, nakatukod kini siya og daghan kaayong mga monasteryo. Unya matud pa dili man gyud mawala lagi no sa kinabuhi nga salantuson, naka-encounter po ni siya lifelong battle against evil and men, no? Kana bitaw mga daghang kaayong mga pagsulay nga iyahang nasugatan. Pero ang iyahang gikatapat mao ang vigilance and prayer. Nga nakapa-uswag o nakapalambo pagani sa iyahang austerity. No muna, no? Nga nagkadaghan ang mga matud palagi kanaabang mga pagsulay nga iyahang nasugatan, pero mas na iya kining gipakigbatukan pinaagi sa matud pa vigilance and prayer. Unya increased austerities. Antod nga namatay siya sa usa ka monasteryo nga siya usab gihapon ang nagtukod. And then nadeklara siya nga usa ka santo. Siya mao si San Romualdo. Ala, no? Padayon ta sa ato nga mga gimbuhaton mga higala.
Okay, no? Padayon kita o ari kita sa ato ang catechism. Catechism na tamay galang. Atong topic karon unsa man? Ang atong topic karon is marks no? Of a true Christian. Ang timailhan sa usa ka matuod nga Kristohanon, no? Kung unsa gyud ka mailhan nimo ang mga tinuod nga Kristohanon, pinaagi niini. No, marks of a true Christian, mo kini siya ang visible, inward and outward, no? Inward and outward kanang sa man siya mahigala, no? Evidences. Ayan din anong ko kabasa sa ako ano. Inward and outward, nasa to pa ang kuan gidi ay ang timaan sa usa ka matuod nga Kristohanon, makita sa pangloob, makita pud sa panglabas o pa-transformed life. No? Sa ito pa, kung unsa siya kabuutan sa iyahang panlabas, maupod siya kabuutan sa iyang pangilalom. Sa iyang balatian ba? Unya, rooted in biblical teachings. Pasabot nga nagsigi og basa og Biblia. Unya, these characteristics represents growing faith rather than mere religious observance. Nga sa ato, padili lang kay ang iyahang pagka-Kristohanon, tungod ra kay nagsunod gyud siya sa gitudlo kaniya, pero matud pa kuan gyud kanang bunga gyud sa iyang dakong pagtuo, no? Nya ato kanang gibase mahigala sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod sa 23. Unsa may gitudlo diri mahigala. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamapaubsanon, pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Nga sa ato pa, ang ato gidi ay tinud-anay nga pagka-Kristohanon. Anaa gyud mismo diha sa atong tinud-anay nga pagpakita sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamapabsanon, pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Unya sa Roma, Kapitulo 9, versikulo 21, mao gyapon ang gihisgutan. Pagkamatinud-anon, pagkamahigugmaon, pagkamatinahuron, pagkamapailubon, pagkamangihatagon, pagkamaunungon, ug matud pa kining gitawag natong pagpuyo sa kinabuhing puno sa gugma. No, ingon gyud ay niana. No, sumuna nga ato kanang paningkamutan, no, nga kini bitaw kinaiya bitaw nga mga ingon ni ani ato gyud nga makuan, no, mapuy-an sa atong kinabuhi. Sumuna nga sa sunod adlaw unsa nang pay atong tun-an, ang atong tun-an mga higala mao gyud ang natod palagi nga atong tun-an, no, atong tun-an ang bisan unsang mga butang nga maoy mamahimo nga challenges, no, mga challenges on how to live through marks on how to live the marks of a true Christian. No, kay panalitan kining sa gugma manghigala, no, kining bitaw espiritu nga naghatag sa gugma sayon naman ni siyang hunaon, pero si Kristo daan iya na daan ni gitrangkahan ni manghigala, no, gitrangkahan niya kay do na man gyud nangutana kapila mang jud ko mo pasaylo ana, no, niingon si makapito ba, ingon si Kristo nga kapituan kapito, gilaliman ka 490 ka mga kakuan kanang gitawag nato og times. In other words, unlimited ang pagkamapasaylo ug kana tungod sa gugma, because you can only be forgiving kung puno ka sa gugma. Unya kay do naman yung uban po mga tao nga lisod po kayong higugmaon sa ato pa, do nang po yung mga tao nga lisod pa sa iloon. No, muna nga si Kristo niingon nga pasaylua ang inyong mga kaaway, no, hilaliman kana dang pagigugma sa atong kaaway manghigala perting lisura ba na, no, kay do na bayay mga damages nga nahitabo sa mga tao kana bitawng lisod kay higugmaon. Usually do na gyud mga damages nga nahimo niya na mga tawhana kanato. It could be na damage ang atuang gitawag nato og pagkatao, ang atong dignidad sa usa ka tawo.
ang ato ang dungog, no, na damage ana nila mga property pag yun, no, mga damaging mga nangadamage sa atong isa sa atong kaugalingon, no, ja muna dili kay muna makapalisod kayo sa pagpractice sa gugma, o ja kay kinahanglan mo ginang buhaton basta gusto kitang makasunod kang Kristo matud palagi, no, that is one of the marks of a true Christian, ang pagkamahigugmaon, no, ang pagkamahigugmaon. Subusa nga umang adlaw mo na atong tun-an, know how to practice love in front of adversarial actions, no, kana bang unsaon nato mga higala, no, nga mapakita ginato ang ato ang pagkakristohano nato bisan pa sa daghang kayong mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ayan, no, nya number 2 kining kalipay, no, kining taong amot kini bitong kalipay mga higala kan man gyud challenge man gini, no, doon na bitaw ko'y pare ang nasugatan samtong nag-meeting mi, nagsige man ko kog tihol-tihol kanta-kanta, yan niingon siya nato sa bitaw inana dugi dyan na father, no, nga bisan sa mga problema nga masugatan malipay na gyud ta. Okay, lisod ba aning pagpuyo sa kinabuhing malipayon kung ang imong kahimtang perting masulub una. Ana bitong gidaot ang imong dungog, no, daghang kaayo mga pagsulay sa imong kinabuhi, lisod na siya, lisod kay na siyang tumanon kanang bitang malipay gihapon kabisan sa daghang mga pagsulay mo na nga ato gini siyang tun-an ginato ni, no, kining mao nga kinaiya. Okay, no, sa ugma ha kita dungganay gihapon ta og mga adlaw may higala ha ang atong title, Marks of a True Christian and on how to maintain that in our lives, no. So muna siya, no, Marks of a True Christian and on how to maintain it in our own lives. Okay, so dinhi lang sa kita kudo ba ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios nga magkagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.